Nabulabog ang pagbutar sa mga tao sa usa ka eskwelahan sa Barangay Lebu, Lamitan City, Basilan, bandang alas 8 sa buntag kagahapon Oktubre 30. Dihang gipangkulata ang pamilya sa incumbent kapitan nga babayi atol sa ilang pagboto. Nabunog ang walang mata ni Kapitan Hadjara hapon ug nakaangkon sab og bunog ang iyang bana nga si Gapar hapon ug duha ka mga anak nga lalaki nga mga minor de edad nga sila Ali ug Binsuod hapon. Sumala sa kapitana, ang iyang kaatbang nga pagkakapitan ang iyang igagaw ug mga tawo niini ang nangulata sa ilaha nga giilang nga si Toy Patoto. Ito talaga sa karami. Oo, ako ang kante. Tapos ang sumuntok sa akin, yung bago ako tumako. Pinsan ko yan si Toy Alba. Pinsan mo? Oo, pinsan ko yan. Kapatid, nagkapatid ang tatay namin. Siya talaga ang ano. Pinagulungan kami dalawang anak ko, pati asawa ko. Tapos, naanos nila, mga sampu sila nag-ano ng tulungan sa amin, mga ibang tao yon. Kasi mag-ano ba sila, nagdala sila ng mga wanted. Kasi nagdala sila talaga ng ano. Tapos yung doon pa rin si Kumang Narandyan, kasi pati ni Kumang Narandyan, hindi lang siya mapayag kung natalo ang kanila. Tuntok sila lahat sa akin. Tapos siya ka naman lumating yung tatay ko, sinuntok nila. Pero ako yung dalawa mo nang sinuntok ng ano na Toy. Si Toy talaga mo nang nagsuntok sa akin. Tapos sinawakan pala dito. Tapos sinuntok. Nagsama na ma'am yung mga kasama niya. Apat diretso nagsuntok sa akin. Nagpa-medical check-up na si Kapitan Hapon ug iyang pamilya alang sa posibleng legal nga aksyon. Sumala ni Kapitan Hapon, nasuko ang iyang igagaw nga si Patoto dihang iyang gibunyag nga naghakot og mga botante nga mga wanted ug dinhi nabulabog ang pagboto sa mga tawo. Nakabantay hinuon sa gawas ang mga pulis ug wala na migrabe ang sitwasyon. Sherry Mae Gonzalez, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.